sa nag-eskwela pa kog high school ug college hangtod nagtrabaho nako, pirmi kong makadungog nga gamiton sa mga cause-oriented group kining pulong Juan de la Cruz. Ingon day na sila na ay mga balaod nagihimo ang atong gobyerno apan wala gyud ni makapanalipod ni Juan de la Cruz. Nana ba? Ang kanang Juan de la Cruz ang gihimo ng ngalan para sa mga kabus. Juan de la Cruz kanabang generic nga name ba sa usa ka taong kabus. Juan de la Cruz. Pagsuod na kong seminaryo, ang among gipili nga sa among klase nga kana ganing patron saint Juan de la Cruz man, dito paday ko nakahibaw nga ang Juan de la Cruz mao day na siya ang santos nga nahigugma sa krus. Ang iyang gihigugma mao ang kasakit ug ang iyang gitudlo mao ang paghigugma sa kasakit. Na siya libro og iyang tudlo nga highlighted sad kaayo kanang iyang gitawag og The Dark Night of the Soul. Kanabang dark night sa atong kalag nga di na kuno di na ta mobati nga naapatay kalipay. Ngit-ngit baka na bitang murag wa na gyoy makita nga possibility nga malipay pa ta, mao kuno nay the best moment nga makapractice tas atong pagtuos Ginoo. Nga ang kahayag na las pagtuo mo'y magiya na to ba niya, wa na gid tay makita bisan gamay. Kay philosopher man ni siya niya, mystic, ang iyang gihimong description sa kasakit kana yung dark night of the soul. Panahon bitang uban man naghikog, di ba? Ang uban maghikog kay murag nang gitawag nato karon og depression, despair, kana mo na siya ang gitawag niya og dark night of the soul. Unya unsa may solusyon matud pa ni San Juan de la Cruz, kun moabot na gani nimo ang dark night, bisag wa na kay makita, tuuhi nga giagak ka ni Kristo, padayon sa paglakaw kay moabot ra ka dito sa unahan og bakita na sad nimo ang bag-ong kahayag. Pero moagi usa ka sa kangit-ngit. Nya damor kuno nga purting kasulid sa kangit-ngit sa imong kinabuhi, inig-abot na kuno sa unahan nga makakita kag glimpse of light. Kanang gamay lang jud kuno kayong glimpse of light. Ang imo kunong kalipay grabe kayo. Kay maka-appreciate ka sa light kung niagi ka og darkness. Nakasabot mo ana? Wa? Mao nay gitawag og kalipay nga dili lumalabay, permanenteng kalipay. Kana bang nahigugma kas kasakit tungod kay nasayod kang kuyog nimong Ginoo nga gisakit. Mao nang ingon si Saint John of the Cross, i-connect gid ang imong kasakit sa kasakit ni Kristo. Niagi sad si Kristo ana kadto bitang gilansang niya sa krus, usa sa iyang mga pulong dito sa iyang 7 last words, ingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Ano bang wa na siya nakita nga naapay presensya sa iyang amahan. Naaday panahon nga way presensya ang Ginoo. Di oy naa kanunay ang Ginoo. Pero gi-express lang to ni Kristo isip tao nga moabot gid ang panahon nga murag wa na ta ka-feel nga napay Ginoo. Mao tanang daghang text nako nga, Pader, naputos na kos utang, perti na kong daghanang problema, di apay ginagbisyo na kong mga anak, di apay akong bana, gibiyaan ko to na nagpuyo siyang kabit, gilibak pagyukog maayos ako mga in-laws, unya putla na may sa suga, di apay ko'y sakit karong bago, wa na Pader, wa na ni kapuslanan kinabuhian. Amo na gitawag og dark night. Ana. Nya kasagaran sa atong dark nights di ay
bunga ni sa atong pagkamasupilon sa Ginoo. Kanang kada nato supak sa Ginoo makasa ta. Nga ini kasa nato kanang sala mo nay muda nato ngadto sa kangitngit. Kay ang Ginoo kahayag man ang sala kangitngit. Mag-anam og kadaghan ang atong mga sala, mag-anam sad og kangitngit. Unya kay si San Juan de la Cruz, si Santa Teresa of Avila, mga buutan man to, wa man to isa, si Kristo wa man sa isa, ngano mang experience man sila og dark night. Hibaw mo ngano, tungod gyapon sa sala, ang sala sa mga tao nga naglibot nila, maoy nakapahimo nilang gisakitan or gisakit. So sala yun, mo'y hinungdan. Muna si Kristo, ingon siya, naapiktuhan man ko sa silot sa sala, nga mao ang kangitngit, moagi ko aning kangitngit, haron maluwas ang mga makasasala. Mao sa nagibuhat ni St. John of the Cross, ang iyang pag-reform sa simbahan or sa kinabuhi sa mga religious o sa mga pari, dili pinaagig kusog. Wa siya gipangpatay nga mga tao. Wa siya gipanghulga nga mga tao nga kung di mo mag-usab, patyon ta mo. Wa. Dili pinaagig kahadlok ang iyang pag-usab sa tao. Kaya doon naman tayo mga leader sa katilingban na abis na ganig kamo mga ginikanan, di ba? Inyo man ang batasan, sige ron. Usba niya na, sige. Katilaw dyan ka na ako ba? Kibaw na biyakag unsa ko ha? Kibaw na biyakag unsa palisiya. Abis na akong pare, moingon man ko, sige, usba na ninyo dong. Sige, usba. Taktakon tagin mo din eh. Nga moingon sa din sa Kristan, may lang, kami makasa, taktakon, ikay makasa, way taktak. Lagi na. Di ba naamon taana no? Ako may nagunit sa sundang, ako'y mutigbas nimo. Di amon akong authority nganong imo man kong ipaunay, ako'y mo impose nimo. Munay ato. Pero ang kang St. John of the Cross, ang kang Jesus, ang kang Santa Teresa of Avila nga pamaagi, mao ang paggakos sa pag-antos, ang paghigugma sa cross. Muna ka na mga pobre, giingnan ginang Kristo, bulahan kamong mga kabos. Kinsa man iyang gipasabot ani, ang mga tao nga migakos sa kasakit. Kay ang daghan kayog kasakit niining kinabuhia, mao gyud ang mga kabos. Sila mo'y daog-daogon, sila mo'y way kwarta, sila mo'y way balay, way dungog, way authority, way dignity. Gitawag na sila og rejected, outcast people. Pag abot na ni Kristo, mao ni iyang gisapupo ng mga tao, ang mga sinalikway, ang mga dinaog-daog, ang mga gipang persecute, gipang lutos. Amo na di sa atong unang pagbasa, ang napatibulaag nga katawhan sa Israel tungod sa pagpanglutos, pagpamihag, ingos Kristo, ingon ang Ginoo, ako na ni silang tigumon, dito wala na'y kasakit, magsimba na sila, maghalad na sila, nga way mo disturbo nila. Diin man na niya himuon, asam na himuon niya, nakanangwa na kita'y disturbo. Kibaw mo, asa? O mo kibaw? Dito sa langit. Pero din siyuta, samtang niya pata siyuta, himuon na niya sulod sa atong kasing-kasing. Kay ang gingharian sa Dios anhi ibutang sa atong kasing-kasing. Pasabot, ang tao nga nahigugmas kasakit, di nagyod ma-disturbo. Mao na'y gitawag og total perfect stability. Daghan man kay nato maingon nga ang ako mga anak pa diri di pa man stable. Ana. Hay magid ng stability. Di anas kasing-kasing. Ana. Kamuron stable mo dili. Stable kay mo kay di man mo maningog. Ana bang di na gyud mo mausab, mao na gyud na inyong batasan. Di gyud maningog. Gito bag stable dili.
Di na mo maratol. Di na mo masuko. Musuda yun ang panagsa, usahay, ay, mga buangon tayo. Ang stable, wa na'y usahay, wa na'y panagsa. Kaya kung na'y panagsa, praning atong power mo, fluctuate panagsa, gitawag nag-unstable power supply. Basta na'y panagsa, wag yung panagsa. Nga naman na may panagsa, kay naasad mo'y pagka makasasala. Sa atong tubag sa Salmo, ang sa tetong tubag, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Mao na siya. Ang atong mga tingog dunggon sa Ginoo basta kabos ta. Gusto mong mahimong kabos, dili? Usara may nitubag. Pangutan ako nung na imong tupad, madadara pa na. Ina, gusto ka mahimong kabos? Kay ang kanang kabos, ang Ginoo magpatalinghog na. Inigsangpit nimo Ginoo, tabangi ko, mupatalinghog na. Pero di gani ka kabos, adi gina magpatalinghog. Nya gusto mo mahimong kabos? Nya gusto mo akong tudluan? O kana, pamalit mo og slot. Basta lagi makabos gid mo ana, basta sige mo palit. Lagi nya inigsulti na nimo ana sa Ginoo sa imong mga panginahanglan mo kuan gina siya, mutubag dayon. Basta kabos na ka, kaya ang imong kwarta gihurot na nimong palit og slot. Karon jutay para batag halin. Pila na lang niya itong halin diri? 3,839 pa atong halin. Pero ato gyapong pakpakan ang mga namalit ani. Daghan pa kay mo makapahimo ninyong kabos, napay 56,161 ka slots. Lasi ko na, hotdo ni natong palit karong December, di ba ini ka January, kabos na ta. Niya ini kasugod sa New Year, tagaan din kas Ginoo og permanenteng kalipay, permanenteng kalinaw, sa to di? Permanenteng kahiusa. Sa to, divine, dopes man na atong kwan, divine unity, prosperity and satisfaction. Tagaan ni kas Ginoo permanenteng kahiusa, permanenteng kalambuan, o permanenteng katagbawan. Kinsa man kaha sa atong mga kaigsuonan karon og ninyo diha, ang wa magkinahanglag permanenteng kahiusa, gusto mo gubot? Di na mapalit og kwarta ang kahiusa. Way kwarta nga makabayad aron magkahiusa. Kanang permanente ha, pwede ihiusa na itong kadiyot para nang muanha ang mga dato nga manghatag og mga kanang pagkaon, amo pundok na mga tao, pero permanenteng kahiusa, di na mabayaran. Bisan sa inyong pamilya, kinusmuray desnaw, kinusmuray snaw, buhay tingugay, dali kayo na. Ikaduha, kinsa may wa nato mangandoy og permanenteng kalambuan, kana bang magsaka ang imong kinabuhi, mag-anam og kauswag ba, dili mo tigsop nga tuslawom, gakinahanglan gid ta ana ato ng pangandoy ang Ginoo ra say makahatag ana. Matud pa ni Cynthia of the Cross, kada nimo antos sa dark night, dadon kas Ginoo ngadto sa sunod nga gamayng pultahan, diin imong makita ang glimpse of light. Nya inigsod nimo aning maong pultahan, subay sa maong kahayag, makita nimo ang bag-o na sad ug dako na sad nga lawak sa mga grasyas Ginoo. Nanggana nya mo experience sa kuno kag dark night, mao na sa kuno ng panahon nga dad-o na sa kas Ginoo sa lain na sang pultahan, aron nga musod ka dito, mas dako pag yun ang grasya mo na ang imo kunong kalipay mag-anam yung kadako, hangtod nga mapapas na yun ang dark night, pulos na lang kalipay. Pero tuan na dito sa unahan, gitawag na the perfection of our holiness.
Nindot kayo no? Oo na siya. Pamalit yung mong slot. Ako bitaw karon mo palit man gyud kog slot. Sige kog palit. Ana, haron inig ka January, basin pa di ay na nakoy permanent divine unity, prosperity and satisfaction kanang katagbawan. Di na siya sayon, pero mahimo ginas Ginoo. Usa lagi atong gikinahanglan. Matud pas Ginoo, paminaw sa akong pulong ug sunda ang akong mga sugo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon ang Ginoo, kinsa may nituman sa sugo sa amahan, kadtong maguwang nga niingon di ko moadtos parasan, pero nagbag-o ning usab siya siyang unahuna ug may trabaho siya. O kadto bakang manghod nga niingon, oh moadto ko pa, pero wa moadto. Kinsa man kuno nagtuman nato? Ang nagtrabaho, dili tong nisulti lang, ang nitrabaho. Pasabot ang importante ang buhat no, dili lang pag-ingon nga bitaw pader nindot jud kayo ng mahali ng tanang slots kay Jesus kalambuan gina sa atong simbahan nya nipalit ka ayaw lang sila lay papalitan. Buangon ka nga pagkaanak. Kawakoy kapalit pa diri galisod gani Miss Bugas tistingi ko nog ingon nga mopalit ka ug di ba ka kapalit kanang imong bugas ay na nagpalita diri lang kapalit slot. Yung Ginoo kabalakag unsa inyong kanon ikaugma. Ang balaka man ka, palit lang karon. Ikaw nya pa diro sa may among lungagon ikaugma, ayaw lagi kabalaka. Sagdi lang. Nawa di ba ikaugma, wa lagi pong kay bugas. Pero lipay kay imong kasing-kasing nga nawa ang imong bugas kay imong gihatag ngari sa simbahan. Mo na gibati sa byuda. Katubang byuda nga gipangayuan ni Propeta Elias og kaning pan isa sus katapusan na lang gining harina og ihatag pa ninako nimo wa na mikanon sa kong anak mga matay na mi ingon des Elias sige lang ihatag lang ko nang harina ko god paghatag na oy wa mahurot ang iyang harina ug ang iyang lana sud sa dugay panahon sige lang gatubod ana atis tingiran ninyo kana inyong kwarta anak na ninyo ipamalit anang mga ubang butang nya kaon ra mo dito way siguro sunod tuig diabetes ra imong ma-experience ang pagsakas imong kolesterol pero ihatag na diri wa na kay kaon sige lang kag inom tubig nya butangan nimong jutay luya ang resulta di ka bagong tuig wa na kay kolesterol normal na imong sugar wa na di ba nya hastang imong weight ni os-os di na ka obese tungod sa imong paghatag diri wa na kay kaon pero wa ka mamatay nga naman na ay gracias Ginoo. Ika January mudaghan din ang imong mga grasya pero kamao na kang manghatag alipay na kay imong mga silingan kay dunay mitubo diha nimo nga kabag-uhan. Unsa man ang pagtuman sa sugo sa Ginoong nag-ingon paghinatagay kamo paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao na nindot kayo mo nang diri sa atong ebanghelyo pag-ending ingon ni Kristo ang mga prostitutes ang mga kobrador sa buhis nga iladong makasasala mag-una pa ninyo didto sa langit kay pagkabati gid nila sa akong pulong pagkabati nila sa pulong ni Juan nituo og nagbag-o sila pero kita usahay siging depensa pero kamo hinong ni aron nanimba dinhi hasta nang nanimbas online nga magsigig yung pangitag paagi kada adlaw sige yung simba murag liwat siguro mo sa mga prostitutes no gusto mo maliwat sa mga prostitutes nga gisulting Kristo gusto mo dili ako gusto ko kanang mabag-o ko ba mabag-o ana ug maunay nindot nga buhat nga ato karong ikumit niining maong season of Advent og sa ato sang pag-welcome sa season of Christmas. Manindog ta.